Welcome ug happy weekend mga higalaw mga kaigsuonan. Daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Ani ano sab kita nining lahi nga episode sa atong pagtunanay ug gani karon nga adlaw atong pagasugdan ang lahi na usab nga season sa atong programa dinhi sa takna sa pagtuon. Human na ang atong previous nga season mga kaigsuonan and we praise the Lord for that. Ug karon bag-o na sab nga season ug pagasugdan nato pinaagi sa usa ka bag-o nga topiko ni ining si Manaha. Karon ang atong kuyog dinhi sa studio alang sa pagpakiguban sa atong pagtunanay ang atong regular gihapon nga mga panelists dinhi sa TSP mga kaigsuonan dinhi sa pikas nga bahin ang atong pinalangga nga Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference si Dr. Ray M. De La Cruz. Dinhi sab sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atong gihapon kauban sa kanunay ang atong Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa SPUC in the person of Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Thank you. Nining usa ka oras atong saluhan kining pag-review sa atong lesson nga naguluhan mga kaigsuonan, God created. Kung atong binisayon, gimugna sa Dios. Ang sumpay ani mga kaigsuonan atong mahibaluan karon samtang ato kining pagatukion. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong pangayoon, ang gasa sa Ginoo diha sa iyang kinaadman pinagi sa pagampo kuyog kang Ma'am Pinky Gulfan. O Diyos sa mga langit nun, balaan o gamhanan. Aniya na usab kami sa pagpangayo sa imong kaalam, pinagi sa imong balang espiritu, nga magahayag sa among salabutan aron kami makasabot sa kinatibuk-an niining among pagtuon sa imong pulong. Ang nagahisgot sa pagsugod gyud nimo og pag-umol sa kalibutan ug sa tao. Salamat o Dios sa mga kaigsuonan nga nagakugi sa pagsunod kanunay nining takna sa pagtuon. Uban ni kami samtang kami hubit niining maong leksyon karong si Manaha. Kay amo kining gipangayo sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dahang kayong salamat Ma'am Pinky no, sa pagbukas na itong pagtuon pinagi sa imong pagampo. Karon unahon nato mga kaigsuonan ug mahigala ang atong talamdan gyud sa dili pa ta mo sugod gyud sa pagtuon kining atong pagtimbaya sa atong mga suki ng mga viewers ug listeners dinhi sa takna sa pagtuon. Doc Ray, ikaw ang una. Medyo ubay-ubay mga kaigsuonan ang akong itimbayan ining buntaga. Tungod kay pagkadaghan magyud ang atong mga kaigsuonan nga nagatanaw kanunay ang uban nagapaminaw diha sa atong mga Hope Radio. Gusto nako nga i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Pantukan Central Church o sa mao nga distrito. Sugdan nako kang Dr. Lantaya ug iyang pamilya, kang Brother Boy Barrientos ug ang iyang pamilya, si Sister Judith Sombrillo ug ang iyang pamilya, si Brother Sam Canto ug ang iyang pamilya, si Brother John Navarro ang iyang pamilya, si Brother Carlito ug si Sister Joy Perez ug ang iyang pamilya. Labi na si Kagawad Lucille Ilisan sa Pantukan ug ang iyang pamilya, si Brother Don Maximino Albete ug ang iyang pamilya, ang Saison family, Cabigas family, sa kay brother nga Johnny og Erlinda Bantilan and family, Sherwin Macoy family, si Max Duedes family, Joel Lucero and family, ang ako nga pariente, si Brother Ben Espina and family, happy Sabat diha kaninyo, si Brother Patromino Primitivo Mamilik and family, si Brother Bon Ryan Nasilia and family, si Brother Romulo Ore and family. Daghan salamat sa inyong pagsuporta sa buhat mga kaigsuonan o happy Sabat kaninyong tanan. Ma'am Pinky, it's your turn. Akong greeting sa akong kauban sa kinabuhi nga nakaron sa Sorong, Indonesia. Nagahimo siya sa Field School of Wali, Pastor Edwin Gulfan. Akong sa gigreet ang akong mga parente diha sa Valencia, ang Romo family o ang mga pamilya namo sa Lilingayon, ang mga Brondo family o ang uban
si Nida Tanginan, sila Aida Vasquez nga nakaron sa Tago Tandag, ang mga maestrado sila si Tutong ug si Inday. Kumusta ka mo diha? Si Merly Nilias nga nakaron sa Hong Kong. O ang uban pa namong mga kaigsuonan o mga higala diha sa Saragossa, sila si Iting o si Alice Adaron. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsuonan. Padayon na ito sa pagpanimbaya ang atong mga kaigsuonan no, nga nagtanaw gyud ni ining atong pagtuon karon sa takna. Natay mga kaigsuonan dinhi sa North Central Mindanao Conference, labi na gid sa Mantika mga kaigsuonan sa Punta Silom Church. Ang tanan nato mga kaigsuonan, ang atong mga Sabbath School teachers, we greet you happy Sabbath mga igsoon. Labi na sab kang Sir Mark Mured Asok Kahigas. O sa atong mga kaigsuonan didto ta sa Zamboanga Peninsula Mission ni atong niaging simana. We met a few people nga kinahanglan natong i-greet mga kaigsuonan, nagsunod sab sila sa atong pagtuon. Si Sir Armando Gumapon nga naa karon kasamtangan na assign sa DepEd Regional Office 9 sa Pagadian City. God bless you sir in your workplace ug sa tanan nimong mga kaubanan diha sa buhatan. Didto pod sa gawas sa nasod mga kaigsuonan, labi na gyud sa ato mga kaigsuonan diha sa Philippine English Seventh-day Adventist Church sa New Jersey. In the person of Brother Robert Bacolio ug sa ilang pinalangga nga pastor nga kanhi kauban nato sa buhatan dinhi sa South Philippines mga kaigsuonan, labi na dito sa Western Mindanao Conference si Pastor Emmanuel Hardiniano. Ato sa gigreet ang tulo ka mga igsoon nato nga gikan sa Balacan, Salog, Zamboanga del Norte. These are the following: si Mrs. Nomi Timtim, si Mrs. Goldie Rosalem ug si Miss Linit Timtim. O maingon man sa atong pinalangga nga abti kayo nga women's ministries leader kaniadto bisan pa hangtod karon naa sa Zamboanga Peninsula mga kaigsuonan diha sa Surabay ang akong pinalangga nga auntie si Ma'am Jean Sumikad. Iyaan gini siya sa ako ang pinalangga ang asawa mga kaigsuonan. Happy weekend kaninyong tanan. O karon ato ng pagatokyo ng atong lesson for the week. Gani, ang atong memory verse nga saguluhon karong simanaha mga kaigsuonan, gipasikad ni sa ato ang kinatibukan nga tema sa tibuok nga quarter, tibuok nga season. Ang uluhan manggod sa atong lesson for the whole quarter is the least of these, ministering to those in need. Atong sutao ni ining tibuok nga quarter mga kaigsuonan kung giunsa nato paghatag o pagtagad ang labing gagmay ni ining mga kaigsuonan or mga kaanakan katawhan sa Dios. Pero ato kining pagabuksan mga kaigsuonan, just as we begin the entire study for the whole quarter, ni ining simanaha, atong sensilyohon mga kaigsuonan, gikan gyud sa sinugdanan. Kung baga, unsa gyud ang sinugdanan sa kalibutan, paunsa gimugna sa Dios, sa unsa nga paagi nga kita gitagaan sa kapangakuhan, nga atong atimanon, dili lang ang kalibutan nga iyang gilalang mga kaigsuonan, kundi bisan pa ang tanang katawhan atong mga masig kabinuhat sa ingon nga paagi aron atong kaalagaran ang panginahanglanon sa entero nga kabuhatan nga iya sa Dios. Atong basahon karon ang atong memory text for the week. Hangyo nato si Ma'am Pinky sa pagbasa niini sa dili pa nato pagasinsilyohon kining atong pagtuon for the whole week mga igsoon. Ma'am Pinky. Proverbio 14, versikulo 31, kadtong nagadagmal sa kabos, nagatamay sa iyang magbubuhat. Apan kadtong may kaluoy sa hangol, nagatahod kaniya. Amen. Amen. Daghang kayong salamat Ma'am Pinky no, sa pagpahat niya na nga maong memory verse for the week mga kaigsuonan. Actually panultihon kini sa maalamon nga tao. In fact, he's the wisest person who ever lived. Si King Solomon mga kaigsuonan. Matod pa niya, iya daw gitamay no, sa tawo nga gapanamas-tamas sa kabos. Gitamay daw niya ang magbubuhat ni ini. Ano man, kaya ang kabos mga kaigsuonan, sama ka nato, gibuhat usab na sa Dios. So whoever desecrates His creation
also desecrates the Creator in a sense, mga kaigsunan. So dinhi karon, kinahanglan gyud nga walay pagpihig ang atong pag-atiman sa tanan nga naa sa atong palibot. We are given an environment which used to be perfect many thousands of years ago. Pero ang nakadiferensya lang mga kaigsunan, gumikan pag-intra sa sala, niining kalibutan na, medyo apektado gyud siya. Dili gyud ningon nga gamay lang ang epekto niini, dako kayo ang pagkaguba mga kaigsunan sa hingpit nga kahimtang niining yutaan, niining kalibutan natong gipuy-an sa diha nga nisulod ang sala. But nevertheless, it is our responsibility, sacred responsibility mga kaigsunan nga atimanon ang tanan nga naa dinhi sa kalibutan. Speak of the environment, Adventists or Christians should be environmentalists. Maingon po ka og environment sa imong paligid, sa imong mga silingan, you also are a steward og may kapangakuhan kita sa pag-atiman kanilang tanan mga kaigsunan. Now karon ato ning tanaw ng atong lesson karon mahitungod sa pagmugna sa Dios nining kalibutan kaniadto more than 6,000 years ago usa ka hingpit nga yuta nga iyang gitagana sa hingpit nga mga binuhat ang atong unang mga ginikanan. Tukiyo na to ni. Pero sa dili pa tamo to sunahan mga kaigsunan na ay mga introductory thoughts ang atong mga kauban nini. Doc Ray, what can you say? Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan og happy Sabat. Kung atong tanawon ang ato ang memory text nga nagingon dinhi nga kung dili kuno nato tagaan og pagtagad kining mga kabus atog yung tamayon na daw gitamay nato ang magbubuhat. It is because mga kaigsuonan kung atong tanaw no, ang tao makabus man na siya o madato, he is still created in the image of God. So tungod ni ana mga kaigsuonan, ang tao manggod usa ni siya ka daw makaingon kita nga replika sa dagway sa Dios. So kung imo nang tamayon labi na ang mga kabus o mga less fortunate, daw gitamay nato ang magbubuhat. Kay ingon pa ni Kristo, kung imo ning gibuhat sa mga gagmay nga mga katawhan o mga kabus, daw imong gibuhat nganhi kanako ingon sa Ginoo. So mao nay hinungdan nga ang ato ang teksto dinhi nagingon nga gikinahanglan ato gihapon tagaan og pagtagad kining mga nagkinahanglan. Amen. So karon mga kaigsunan atong tagaan og bugat nga emphasis kining pagka binuhat nato dinhi sa yuta. God is our supreme creator. Kung wala siya mga kaigsunan, wala sabta dinhi. No. Kay siya man ang sinugdanan. Gani the scripture opens in the book of Genesis chapter 1 verse 1 sa mga pulo nga nagkanayon, in the beginning God. Gisumpayan og verb mga kaigsunan, action word nga nagkanayon, created the heavens and the earth. So sa sinugdanan niining kalibutan na mga kaigsunan, there was a God who was responsible in creating everything that you will find in the universe. Og ikaw ako kauban ni anang mga butang nga gibuhat gilalang sa Dios. Now to begin with, that was a creation out of nothing mga kaigsunan. Dili na siya matawag og recreation, kay ang recreation nahimo naman ta, and God is in the business of doing that, recreating us mga kaigsunan, gumikan kay naguba kita tungod sa pag-intra sa sala. But before we were created, gitawag ni siya sa mga terminolohiya nga nagkanayon, creation by ex nihilo. So gilalang kita mga kaigsunan nga walay raw material gikan sa wala gyud kay makita, and everything just came out just as God said it. Gipulong sa Dios nan nahitabo kining tanan. And Ma'am Pinky, speaking of perfection, kini si Ma'am Pinky mo man ni atong rusas dinhi karon sa ato ang pagtuon mga kaigsuonan. Ato ni siyang ayon pagdaig, ato gini siyang ingnon nga siya ang pungkay sa tanang kaanyag niining maong lawak mga kaigsuonan. Amen. But even if she is slightly marred by sin mga kaigsuonan, kung wala pa ang sala, Ma'am Pinky, how would you describe yourself probably?
mas gwapa pag itingali ka Amen. kaysa imong kaanyag karon kung wa pa ta madagmali sa sala. But Thank you, nevertheless, Pastor. the point here is, mga kaigsunan, we only have but just a glimpse of what was perfect. Karon, bisan asa kamulingi ang mga gihay sa mga bulak, ang mga dahong laya, mga kaigsunan, ang mga tunok sa sampinit, imong makita bisan din, inig mata ni mo buntag sa iyo. Kuha din ka sa imuhang silhig, kay imong silhigan ang tanang sagbot sa punuan sa mangga nga naa sa imong tugkaran. As we try to imagine the state of the world in its perfection, so wa pa mabot ang sala, mga kaigsunan, why silhigay? Pero makita gid nimo nga ingon ini gihapon, diha tingali mga pamaagi kaniadto nga ang tawo mo lihok bisag dili sa pagpaagi sa pagpanglimpyo o pagpanilhig, kabahin na ginidaan, mga kaigsunan, sa package kaniadto nga iyang gi-instruction sa atong unang maginikanan nga atimanon ang yuta, ang kalibutan, ang paraiso nga iyang gihimo alang sa tao. So there was still this amount of maintenance mode, mga kaigsunan, or process sa pag-atiman ni ining tanan nga gihatag sa Ginoo nato. That's part of the plan. Ma'am Pinky, I think you want to say something. Ang paglalang sa kalibutan, mga kaigsuonan, mas sayon tuhuan kung muhisgot nga naay Dios nga gamhanan nga naghimo sa tanang butang. Gani nagpaila sa dihang gisaysay kini sa Genesis 1, ang tibok chapter sa 1 o ang 2, nagahisgot kini o nagapasantop sa atoa nga ang magbubuhat kung maglalalang mao'y usa ka Dios sa gitawag og orderliness. Kay ngano, wala siya ang iyang pagbuhat step by step, gikan sa kangit-ngit, gibugdang kahayag, unya ang kawanangan, unya ang yuta, ang tubig, tanom, hangtod sa pagkahimo sa mga mananap o sa tao. So atong masabot, nga kining tanan, dunay gahom nga nagpailalom, nga lisod kaayo atong itandi sa gitawag og teorya sa evolusyon. Kay mas lisod tuhuan ang evolusyon nga sa mga bilyon ka mga katuigan, ang tao gikan lamang sa gamay kaayong kagaw, mas lisod na tuan apan kung maghisgot ta nga naa gid ay Ginoo nga nagbuhat nato ug atong matun-an karon, makaing ko nga praise the Lord, glory be to God, kay ngano our existence, ang atong presente nga kahimtang karon, usa ka prueba nga nagibuhi nga Dios nga sukad sa una atong matun-an nga siya hingpit nga Dios ug magkagagahom. Amen. Doc Ray? Naghisgot man ta, mga kaigsuunan, no, o paglalang sa Ginoo. Ingon ni Ma'am Pinky nga mas sayon tuuhan ang theory of creation than the theory of evolution. Tinuod na, mga kaigsuunan. Kay kung atong tanawon ang evolution, daghan og mga butang nga dili gyud nila makonect nga makumpleto ang maong series sa paglalang. Tungod niini, mga kaigsunan, hingpit manggod ang atong maglalalang. Yeah. Amen. He is a powerful God. Gamhanan ni nga Dios. Tanan nga gahom anaa na iya. He just spoke the word. Musultira siya og nigawas gyud. Og gawas pa niya na, mga kaigsuunan, ang Dios nga nagbuhat kanato, dili lamang siya hingpit apan siya usab committed nga Dios sa iyahang binuhat. Wa gyud niya gipasagdan. Kay kung tanawon nato, mga kaigsunan, sa diha nga nahulog ang tao sa sa sala, kung dili committed ang Ginoo, gipasagdan na ta niya, oy. Gipasagdan na ta sa atong kahimtang. But He is a God who is committed to His creation. Amen. He is also a God of order. Makita nato, mga kaigsuunan, nga dili ra gyud patakan, makita nimo nga adunay order sa iyahang pagbuhat gikan sa unang adlaw, ikaduha, ikatulo. And He is also a God who is creative. Kung ato nang i-imagine, mga kaigsuunan, ambot ka kung say dagway nining atong kalibutan, kung usa lang ka kolor ang gihimo sa Dios, apan makita nato pagkatahom, labi makita nato ang nagkadaiya nga mga kolor sama sa rainbow. And also a God who has a relationship with His creation.
Amen. So makita nato nga iyahang yung ginaduawan, ginatuan ang iyahang gibuhat, human niya nga gibuhat. Mao nang makaingon tagta nga ang Dios nato nga nagbuhat kanato is a perfect God. Amen. Ato ning sumpayan mga kaigsuonan, no? Sa daghang kay naglain-lain nga mga konsepto sa ubang mga katawhan dinis kalibutan karon mahitungod sa Dios. Ang una nga gi-address ning atong lesson mga kaigsuonan is that the Bible presents God not as the God nga gituohan sa mga deists. Kining deism mga kaigsuonan, usa kini siya sa pagtuo, usa kani ka concept nga dunay Dios pero He is a God that is so distant and detached from His creation. Na ay Dios kunuhay, nagbuhat siya kalibutan pero ug unsay nahitabo nining kalibutan na wa na siya Wa siya labot. labot, oh. Layo na siya. Mao na siya ang hunahuna sa mga deists. Nagtuo sila nga dunay Dios pero wala siya relasyon masin unsa pa mga kaigsunan alang sa mga katawhan nga niani ning kalibutan. But the story of creation is far different from deism mga kaigsunan. Ang atong Dios is one personal, social God nga gusto siya makig-relate sa mga tao sama nato. The reason why He created man is to create that relationship with Him. Yes. Gani, gusto niya nga ang tao muila sa iya nga mo iyang magbubuhat, mo iyang higala, mo iyang buhi nga Dios, maoy nagsangkap sa tanan nga iyang gikinahanglanon. And that is what and who God is mga kaigsuonan. O kining konsepto mga kaigsuonan, mahitungod niinig pa nagsangka tali sa creation o evolution mga igsuon. Ang Biblia of course is the main source nga nga nagtuo kita og creationism mga kaigsuonan. But most of the people who are inclined with the study of science mga kaigsuonan, naghatag pud sila niining pagtulunan mahitungod sa evolutionism. Ug alang sa evolution, walay Dios nga nalambigit sa paglalang niining tanan. Just as the exact opposite sa claim sa Bible nga sulod sa 7 ka adlaw iyang gihimo kining atong kalibutan mga kaigsunan which composes the first week of the entire calendar that we have. Ngano bitaw nga natay usa ka semana karon sa atong kalendaryo, wala man ni gikan sa uban nga mga asa-asa lang gikuha. Didto ni mo balik mga kaigsunan on the very first week when God created the world. Speaking of He's being a God of order. Karon, ayaw lang sa ninyo i-review ang inyong mga Bible, mangutana ko sa inyo. Mao ni sagad na akong gipangutana when I give presentations about creation mga kaigsuonan. Asay unang gihimo sa Dios? Isda o tubig? Ang sunod nga pangutana, asay unang gihimo sa Dios? Ang kahoy o ang langgam? Dili ka makauna-huna dayon din ha kung asa bagyod ani until you will get yourself to realize nga ang Dios pinahiluna gyud. Ato He na is a God of tubagon, order. Pastor, para Yeah, yan- Ma'am Pinky. para nga masayon kayo sa mga kaigsuonan kay makasusubo manggod kayo nga na ay human sa ilang tinuig nga pagtuon mahitungod sa pulong sa Dios, nagkuhag mga theology unya mo in up sila nga atheist kung wala na magtuo sa Ginoo. Kanang pangutana asay una, O, tubig o isda? or O tubig. tubig. God is a God of order. Sa ato pa, kung unahon sa Ginoo ang isda, unsaon sa isda pagkabuhi nga gi-design man ng isda nga anha sa ilawom sa tubig. So, tanawa ra gud yung mga kaigsuonan, human sa kangit-ngit, the world was without form, gibuhat yang kahayag. Kaya kung ngit-ngit, huwag gid tayo makita. So, mao na una gihimo sa Ginoo. So, bla bla bla, unya gihimuan dayon, giseparate niya ang yuta ug ang tubig. Usa niya gihimo ang mga isda. Kaya asa man niya ibutang ang isda, ararag din sa mamala. So, diha po sa mamala, gihibo sa Ginoo ang mga tanom. Usa ang mga langgam. Amen. Pagkanindot gid mga kaigsuonan sa atong buhi nga Dios. Kanilang pagka-create sa tao, mag-wonder ko nga kanang matulog bitaw ta, mayon tayong siyensya nga kay gana may kasing-kasing oroy og makalimot og pitik ang kasing-kasing. Wala na. Yeah. Oh. So Naa sa deterioration gid hinoon sa pagkakaron kay makita na to no nga ang tao pag intra sa sala maluya man gid siya mabot siya sa point nga maluya, magsakit, matigulang mamatay. Pero on its
natural processes mga kaigsuonan, kining tanan gigamhani sa Dios. Dios nga may pag-atiman, may kahangawa, may kabalaka sa tanan nga affairs nining nagakahitabo sa atong kinabuhi karon. And lastly, katong giingon ni Ma'am Pinky, no, ang tao wala buhata sa Dios sa first day of the week. Gani ang uban mo rason manggidunta nga may unta to gihimo pod sa Dios ang tao si Adan ug si Iba anang nakasaksi pod sila sa tanan ba og giunsa niya. But that was not the plan of God. Asa ba niya ibutang? Ang iyang ang plano sa Dios nga hitsasan sa niya mga kaigsuonan ang iyang paraiso nga puyonan ay ha niya gitagaan og giyawi si Adan ug si Iba para sa ilahang balay nga puy-an mga kaigsuonan. And this is speaking of the paradise in Eden. So ingon na kanindot ang plano sa Dios, ingon nga hingpit nga magbuhat, naghimo siya hingpit nga mga binuhat mga kaigsuonan, so to start with. Nabot ta sa sa dili pa tama mo padayon, no. Gusto po nako makita nato mga kaigsuonan nga sa diha nga sa wa pagibuhat ang tao, gikumpleto una sa Dios ang tanan nga pagkinahanglan sa tao ay hanya gibuhat ang tao. Amen. Yeah. And this is where we arrived at the very middle of our study, mga kaigsuonan. Mag-break una kita sa dili pa tamo padayon sa sumpay nining atong pagtuon. Ayaw mughawa ni na mo balik din ang taklas pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabili nila sa inyong mga radio TV sets. Kung atong padayonon karon ang atong gibiyaan nga punto kaganina dinhi sa ato ang tulumanon takna sa pagtuon. Padayonon nato ang atong pagtuon mga kaigsunan niining bahin sa hingpit nga mga binuhat sa Dios. Gibuhat sa Dios ang kalibutan, unya gihimo niya si Adan ug si Iba, iya gyud mismo nga gihulma sa iyahang mga kamot mga kaigsunan. This is the only part of creation nga wala gilitok sa Dios og nang gawas. Adam and Eve, who were considered to be the crowning glory of His creation, maoy gihulma sa Dios pinaagi sa abog sa yuta diha gid mismo sa iyang mga kamot. Gihuipan siya niini sa gininhawas kinabuhi og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi mga kaigsunan. The same is the process for Eve. Og sa diha nga nang gawas ni silang duha ingon nga mga bagong binuhat mga kaigsunan, nahimo silang mga piniyalan nga hingpit niining kalibutan nga gilalang sa Dios. Imagino nimo unsa kanindot ang kinabuhi ni Adan ug ni Iba. Hingpit way silhigon sa ato nang gimalik-balik og emphasis mga kaigsunan. Ang ilang himuon mao na lang ang atiman, pagpagwapa, pambukpo sa mga bunga nga labas, pag-inom sa tubig nga tinaw mga kaigsunan, pagpatunhay sa kinabuhi nga gamit nga gihatag sa Dios alang kanilang duha. And they were suddenly perfect stewards mga kaigsunan. Mampingki unsa may mo ikasulti ni ining hingpit nga mga piniyalan. Nagsimang gugkog una-una mga kaigsuonan, daw unsa gyud pagkagamhanan sa atong Dios. Nga sa diha nga gihimo na niya ang tao, gibalik-balik pagani sa Ginoo, pag-review ang tanan niyang step by step nga paglalang, no? Sa ako nang na-mention ganina. Sa diha nga ang tao niabot na nga functional na ang tao kay buhi lagi. Wala himoa sa Ginoo ang tao nga murag gibutang lang niya dito sa garden ba nga magtanga lang, gitagaan gid niya og trabaho nga Adan nganli ang tanang mga mananap, nganli ang tanang imong makita. Sa to pa sa sinugdanan ako gining emphasize ang trabaho kon ang pagbuhat usa ka panalangin nga gihatag sa Ginoo ngadto sa unang magtiayon. Kay ingon lagi nga sila mga free moral agents, gitagaan sila og kaalam sa Ginoo.
Mao na nga gipagamit sa Ginoo unsaon nila pagngalan, mao na nga karon nakaabit na ta sa ubang mga ngalan ana o kaha adulterated na nga mga ngalan nga dili na mao sa original, pero naay mga ngalan mga kaigsuonan. So atong makita nga there was great blessing nga ang Ginoo nagpapuyo kanila sa Garden of Eden where we can see atong makita nga naa gyud ang kahingpitan niini, wag gilabad silang ulo. Og tungod lagi kay hingpit man sila, malipayon man, wag gyud problema, nasina na pod ang atong nahibaw-an sa pulong sa Ginoo ang iyang kaaway nga diin pod gitambog dinhi sa yuta. So mao na diha pastor ang atong isunod nga diin nakasulod ang sala. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, no, ang perfect nga pagkatinugyanan. Gusto na ko i-emphasize dinhi, makita nato sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 15, nagaingon, Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it. So makita nato dinhi nga gi-emphasize kaganihan ni Ma'am Pinky ang dignity of labor. Nga ang tao gibuhat yun ta nga magtrabaho. Dili nga magtanga na lang ta dinha, magtanaw na lang ta, maglingkod lang ta dinha. No. God created us to move. Mao na hinungdan mga kaigsuonan nga sama niini ang pagatiman nato isip nga tinugyanan sa ato ang kaugalingon ug sa ato ang environment. We need to move our body. And that is exercise. So makita nato nga kung dili ta mulihok, daghan og mga problema tungod kay niabot naman ang sala, daghan og problema nga moabot sa ato ang panlawas. Gani sa wapay sala, gikinahanglan na gani ta mulihok because our body was created to move and we are steward on that. Kaduha mga kaigsunan, tinugyanan ta sa pag-atiman sa atong palibot. Labi na kinigitawag nato nga dakong problema nato karon mga kaigsunan. Kinigitawag nato nga waste management nato nga mo'y naghatag og dagkang problema sa ato ang kalibutan. So importante kining atong pagkatinugyanan. Although mga kaigsunan, bisan pa tinuod ni abot ang sala, kining sala nga niabot wala mag-usab sa atong katungdanan. Still, kita gihapon ang responsibilidad nga muatiman sa atong lawas, sa atong palibot, o sa tanan nga binuhat sa Dios nga gitugyan sa atong mga pag-atiman. Amen. Atong masabtan din mga kaigsuonan, no, nga as God's created stewards, bisan todo og niabot na ang sala mga kaigsuonan, nagihapon na to ang responsibilidad. Ingon nga mga environmentalists mga kaigsuonan. Usahay natay punto nga magpasagad lang ta ang atong mga pagkaon, mga panit diha sa mga prutas, nagpalitag lansunis, o rambutan bakaha, nagbiyahe ta, pagkahuman na tog kaon, labay lang dritso sa bintana sa sakyanan. Nya, bintaha lang man tingali ning kuan, pero abi ninyo, naagi mga panahon nga kini mga plastic wrapper sa ato lang gining pasagdan nga pinakadakong problema. mao nay dako kayo og kadaot mga kaigsunan sa atong environment karon. Gani dili ta katuo mga ginikanan pa mismo may musugos mga batay labay na kay hugaw kay na asmo ni labay ma ay dahil das gawas na des bintana sa sakyanan. And that's very shocking mga kaigsunan. And that's part of our responsibility as stewards of God's creation. Amen. Dili lang kanang bahina mga kaigsuonan. Any other waste materials nga wala na to maayo pag-recycle, kanang dili ta mag segregate sa atong mga basura sa mga gamit sa balay. Kahibalo man ta na mga kaigsuonan ug unsa gyoy pinakamaayo nga paagi. Gani naayubang mga responsable kay mga tao gigamit nila mga waste products. Kani mga biodegradable ingon nga mga pang-organic fertilizer mga kaigsunan sa ilang mga pananom. And the world is blessed by such efforts mga igsoon. Mampingki mo rin na kaidugang anang point. Kadumdumang gug ko mga kaigsuonan nga importante gyud kay ang pag-amping sa atong mga palibot nga kaning gi-emphasize man ni Pastor Buscato ang segregation sa atong mga hugaw o mga basura. Ang kini bitaw magsakay ka unya magkaong ka sa sulod sa imong sakyanan nga ilabay ras bintana di gyud na maayo kay ngano usahay og na di ka kabantay ang sulod nimo mo'y maigo ang samin usahay mangluwa di gyud na siya maayo nga
imo lang ng mapasida sana dili ka Pasagad lang. magpasagad lang ka ba. So mas may gina nga ang atong himuon na gitay plastic diring kasudlan sa atong sakyanan. Okay, balik ta sa kining sa creation. Atong makita mga kaigsuonan nga kana dayang pagbuhat kon trabaho ato nang nahibaw-an karon nga panalangin man din na sa ato ang panglawas o pagkooperar na sa gibuhat sa Ginoo. Kita natay bahin kibali. Ang ako dihang nasabtan nga sa dihang it is worth nga magbati ang si Satanas nga maibog siya sa kahimtang nga dili niya gusto nga siya nga dito sa langit magtan-aw na lang maglaway siya nga ang hinimo ra sa Ginoo nga sila Adan ug si Eva nag-enjoy siya sa Garden of Eden. So ato na ning shortcut diha nga ang gihimo ang pag siya may nag-insinuate o nag-una, nagdani, nagtintal sa unang magtiayon atong masabtan nga imbis unta panalangin sa ilaang Garden of Eden nga wala gid untay grabe nga kalisod na himong matinunglo ang yuta sa dihang na mati ang unang ginikanan sa kang Satanas. Kung mo nang makasusubo kaayo mga kaigsuonan nga kung namati lang bitaw unta ta sa tingog sa Ginoo, di gid ta moagi og daghang kalisod, problema, kamatay unsa na lang na nga makaingon ta nga mobiya na lang sa pag-alagad, backslide na lang kay wa may Ginoo. Yeah, ang dugang emphasis dire mga kaigsuonan, no? Everything including the quality of life, longevity sa mga tao nga nagkinabuhi na yung kalibutan na pag-intragid sa sala ni kunhod tanan mga kaigsuonan. Amen. Environment-wise, dili na maayo ang panahon kung imo itandi gikan kaniadto in the recent past mga kaigsuonan bisan pa hangtod karon sa milabay nga mga katuigan mga 10 years ago dili ka kailaog bagyo nga mahurot ang litra sa alphabet sa isa ka tuig. Siguro na bagyo super typhoon na lang gina once a year or thrice a year. Pero karong panahon na mga kaigsuonan kada nimo paminaw sa balita sa TV o sa radyo lahi na pod nga ngalan sa sa bagyo ang niabot. Og mahuman na lang ang di pa mahuman ang tuig nahurot na ang 28 ka mga ngalan mga kaigsuonan mubalik na sa letter A. And that is how worse our planet is getting now because of the entry of sin. Ang quality sa mga pananom kung dili na nimo daruhon dili na kamo yield og maayo nga ani. Ug wala po'y fertilizer. Og walay fertilizer. That's it. Kaniadto ang sulti sa mga mag-uuma, Dok. Why fertilizer ay pero ang yield sa isa ka hektarya pila ka kaban, pila ka sako nga mais ang imong maani. Naunsaon man po mo pastor nga sinunugay man. Yeah, that's the problem. Kay wala pod atiman na sa tao ang kahimtang sa environment. Doc Ray. Makita nato karon nga at katong gisgutan kaganiha nga magtanom ta kung gusto gyud ka nga naay maayo nga imuhang abot, mag-abono gyud ka kani mga kaigsuonan resulta ni siya sa atong pagpasagad sa atong environment. Kaning mga kusog nga mga bagyo, perting daghanang bagyo, akong nahinumduman kay ako mismo nagdako mangyo ko sa dapit nga bagyo hunon. Nahinumduman ako sa gamay pa mi, wag yung ko'y nakit ang bagyo sa adlaw. Gabi igi niya inig, gawas na ka nagbitaw, muhayag na ni kabuntag, wa na ng bagyo. Human na kani adto pero karon mga kaigsuonan wa na nay pili ang bagyo, wa na nay pili ang kahimtang. So mubalik yun ta mga kaigsuonan sa atong dakong responsibilidad sa pag-atiman ni ining atong kalibutan. Naghisgot man ta ganiha og kaning trabaho nga panalangin ug maghisgot pod ko karon ang pag-segregate sa ato ang basura mga kaigsuonan panalangin. Dunay usa ka picture akong gipakita ni Ma'am Pinky kaganiha sa ako ang gitanom. By the way, wala na ako ni na istorya kang Ma'am Pinky. Katong tanuma Ma'am Pinky, ako na siyang gitanom sa usa ka bangag nga diin nako gibutang ang among tanan nga mga basura namo nga biodegradable. Isa ka metro ang kwadrado o isa ka metro ang giladmon. Tanan namong basura nga biodegradable kanang madunot didto nako gibutang dahil gitabunan nako og yuta. After several months, dito na ako gitanom ang maong punuan. Karon mga kaigsuonan, dakong panalangin kay way undang og bunga ang punuan sa pomelo.
naapod Amen. ana si Sir Chimuel Ana siya. Almosira, gipakita sab ko niya sa iyang Ayaw mga gamay picture. kaayong space sa ilang bagong balay. Makalilisang puno sa mga tambok nga tanom, walay fertilizer, organic tanan. Pinaagiran sa malata. So, Ako, sir, naipanalangin. akong idugang kay ganina ang nagbensyon ko ang yuta na tinunglo. Dili ka gani magtrabaho, magpasingot, wala gig kay maani. Oo. Kining pagpanganak kay tungod kay si iba namati mangyud pod sa kaaway na unsa ba pod siya oy kanang kuan kanang ang ma-imagine ako kay sa pagbuhat gud sa Ginoo sa magtiayon gisulti na niya nga kamo sumanay og dumaghan manganak na sa ato gidaan. pa manganak gid sila nga wala gid ang sobra kasakit sa pagpanganak ng uban gani mga matay. Kami wag yung may kasabot anang kasakit sa pagpanganak. Aw. Ikaw ra gyud makasabot ana Ma'am Pinky. Sa tanan nga mga viewers, magkasabot gid mo sa akong pasabot. So, wala untay balatian o kanang sobrang Pagbati. experience sa pagbati nga dili pasabtan ang mga anak gawas kong i-induce sa nga kanang Painless. artificial painless kana. So, mga kaigsuonan, pahigmatan ni nga leksyon sa ato karon nga mubalik kita sa pagtuo sa Ginoo nga ang tanan unta ato ning maeksperiensyahan kung wala pay sala. Amen. Amen. So, Yeah. partner, gusto na ko nga sumpayan tong gisulti ni Ma'am Pinky in relation sa unsa gyud pagkagamhanan ng atong Dios kana bitaw pagpanganak. Kung atong tanawon no, gina-promote man gyud sa ato ang gobyerno, sa ato ang Department of Health, kining gitawag nato nga breastfeeding. Kung atong tan-awon na siya mga kaigsuonan, makita nato kung unsa kagamhanan ang atong Dios. Kay ngano man, ang gatas nga i-produce sa isa ka inahan sumalag yun sa pagkinahanglan sa bata. Pananglitan ang bata nag-edad og 5 ka bulan, ang i-produce nga gatas sa inahan is good for a child nga 5 ka bulan ang edad. Mudako na gani ang bata mag-edad na og 1 year old, lahi na pud ang quality sumala sa pagtuon sa siyensya mga kaigsunan, lahi na pud ang quality sa gatas nga i-produce sa mother. So diha nimo makita ang pagkagamhanan sa Dios sa pagbuhat sa tao ug sa paghimo niya nining atong kalibutan. Mutigulang ang bata mo 1.5 year old, ang gatas nga i-produce sa inahan is another quality. It's good for 1.5 year old. So makita nato mga kaigsunan unsa kagamhanan ug unsa pagkamahigugmao ng atong nga Dios. Kana Amen. sumpay sa imong giingon pastor ba, kana ganing first milk o primerong gatas Kanang na ay colostrum. colostrum nga antibiotic kunuhay sa puya nga permiro Mm. niyang suso. Pero unsay gihimo sa uban ilang ilabay, Okay, di hubo. nila patutuyon kay aron di maguba kuno ilang figura. So tuwa sila agwanta sa formula mahal na kayo. perting mahala. Kaya gawas pa na nga mahal, mga kaigsunan, kung di gani ka mag-breastfeed, you are candidate for breast cancer. Isumala Na sa importante pagtuon. kaya na magkiksuonan. So sa kinahanglan pastor nga magpasusog yun ang usa ka babae nga mahimong inahan para malikayan ang sakit nga kanser. Amen. Okay, padayon ta mga kaigsunan no sini atong point bisag unsaon nato naagit responsibilidad mga kaigsunan nagpadayon ang atong katungdanan nga mag-atiman niining kalibutan. Ug dili lang diha sa atong environment ang atong pag-atiman mga kaigsunan as part of our responsibility gani nidagan ang panahon sa diha nga tuanas gawas sa paraiso ang atong una mga ginikanan. Ana sila pamilya na nagko na ilang mga anak. And we know their kids to be Cain and Abel. Hilahi sila og mga interest sa kinabuhi. Ang usa na himong magbalantay sa karniro, ang usa na himong hardinero mga kaigsunan. There was a time nga gitawag sila sa Ginoo nga pahimuon og halad nga sinunog. And the instruction was for each of them to offer a living sacrifice. Kanang buhi nga karniro. Pero lahi-lahi man ang ilang interes mga kaigsunan, usa lang ang nituo. And we know that Abel was obedient ug ang iyang halad mga kaigsunan mao'y gidawat sa Ginoo gisunog sa Dios. Ug ang nahitabo karon, ang maguwang nga wala dawata ang iyang halad sa Dios nasuko, gihampak niya ang iyang igsuon, and that was the first case of murder ever recorded in scriptures mga kaigsunan. Ug dinhi mikalagyo si Cain. Gipangutana siya sa Dios. Pinaagi sa katingog nga nagkanayon, Genesis 4 versikulo 9. Og ang Dios nag-ingon kang Cain,
asa man si Abel nga imong igsuon. Ang tubag ni Cain, mga kaigsuonan, nagkanayon, wala ako mahibalo. Ngano, usaba di ay ako ka magbalantay sa akong igsuon? This was a rhetoric question, mga kaigsuonan, when kung imong analisahon, kung patubagon nimo ang Dios, unta, dili man kita mangutana sa Dios. Pero kung ang Dios may mutubag ni ining pangutanahan ni Cain, mga kaigsuonan, mayon siya, obviously, you are your brother's keeper, mga kaigsuonan. And the same thing is still God's responsibility nga gihatag niya kanatong tanan karon. We are not only the keepers of our environment, we are also the keepers of our flock, of the people nga gilalang usab sa Dios. Amen. Paingon na ta dinhi karon sa pag-atiman sa atong isig kaingon, mga kaigsuonan. Oo. Ako ning ihatag nga point sa atong mga panelists. Doc Ray. Kung atong tanawon no, dako gyud atong responsibilidad sa atong isig katao. First of all, sa ilahang kaluwasan, mga kaigsuonan, katungdanan nato sa paghatag sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan nga wala pa nakaila sa Dios. Mao na nga musugot ta og sa dili mga miyembro sa iglesia, mga miyembro sa care group, alang sa atong responsibilidad sa atong isig katao, let us tell them the good news of salvation. Ikaduha, dili lamang paghatag sa mensahe, kundi pag-atiman usab sa ilahang physical nga pagkinahanglan. Kay mutabang tangad to nila, kutob sa ato ang makaya nga itabang gani ang ato ang memory text kaganiha, naghisgot nga dili gyud nato ni tamayon ang mga katawhan nga less fortunate kumpara kanato. So responsibilidad nato ni mga kaigsunan. Ingon pa niya dinhi nga every person has the right to know that God loves them. Una isang una nato nga katungdanan. There are many nga gibuhat sa Dios nga nagkinahanglan niining ato nga responsibilidad. Ma'am Pinky. Tinuod man na mga kaigsuonan, ang kahimtang sa tao, dili managsama. Kaya naamang gyoy gitawag og less fortunate sa Bisaya pa nga. Nagid-intawon sila, kung saan nilang paningkamot, gid-intawon sila pareha ng uban nga maayos negosyo, nga madato sila. Ang uban, abaris ragid ang ilang kahimtang. So, napang pinakakabos kadtong nga alaot. So, ang gipasantop din yung leksyon nga akong nasamtan nga, gawas nga interesado ta sa ilang kaluwasan kay di man kita magdugay aning kalibutan nga samtang naatay panahon kita nga naatay ikasarang sa pagtabang sa uban. Whether ka ng pagtabang pinansyal o mga pulong sa pagpadasig o unsa pa nga imo ikatunol diha sa imo silingan nga nagkinahanglan gyud og tinuod nga tabang, ato nang himuon mga kaigsuonan. Kay nga naman, lumalabay rabiata ang panahon karon nga atong gilikayan nga dili ta kahimo ana posibleng ginana mobalik sa atuang kinabuhi. Nga kining mga tawo nga angay natong tabangan, matabangan. Pero nindot kay pastor kay kining atong iglesia. Nakaingon jud ko nga this is God Church. Kay nga naman, doon na tay daghang mga kalihukan nga gihimo sa atong Seventh-day Adventist Church ang pagtabang sa atong mga less fortunate brethren. O dili lang gawas pa ana ato bang gawas sa hospital, ang paghatag og mga orphanages o kanang tanang paagi mga sanga sa pagtabang. Atong makita, pastor, nga kining giingon sa atong teksto sa proverbio, ang paghinumdon sa tanan nga wala gyud kay gayunan. Mao na siya ang insakto gyud nga pamaagi. Dili nang pamaagi nga pagtudlo nila unsaon sa pagtabang sa ilang kaugalingon kadi man ka forever nga kanang sigig tunol og kwarta. Oh. So sa ato pa dili lang kay mohatag kag isda kundi tagaan sab nimo og fishing pole mo nagiingon sa ubang magsusulat tudloan. Dili dayon ang pagtabang nga maglingkod ra og maghuwat nga walay gitrabaho kay sa atong leksyon we need to move and work. Dili kay we need to sit down and wait. So, nakuha ninyo akong mote pasabot. Yes, so, yes. that is the blessing kay if you just wait. So, kung maghuwat lang ka, mga kaigsuonan, may tendensya
nga maparalyze ang ubang sanga sa atong kalihukan sa nasod. So, mao na pastor nga kanang bahinag yun, nagpasalamat ko sa Ginoo kay we really need nga ato buhat gyud ta, mulihok gyud ta aron nga naay panalangin. Kay kung maghuwat lang tag grasyon para bitaw anang mga tuwa sa gawas ang ilang mga amahan, inahan, maghuwat lang sila diri nga wa poy plano unsaon nila pag patigayon. save sa ilang mga panalangin, mo end up sila nga desperate gyud kay mawala raman. Yeah. Kay dili man na kanunay ang panalangin ba? Okay. Doc Ray, So- abot na to sa point karon no nga ato mga parting statements unsa yung Okay. ikasulti sa atong lesson. Alang sa ato ang lesson mga kaigsuonan, gusto na ko ni ipasantop sa dili pa ta matapos. Gusto na ko ni ipasantop ang gisulti ni Mrs. White sa Welfare Ministry page 16. Nagaingon si Mrs. White din mga kaigsuonan, ako ning basahon. If men would do their duty as faithful stewards of their Lord's goods, there would be no cry for bread, none suffering in destitution, none naked and in want. It is the unfaithfulness of man that brings about the state of suffering in which humanity is plunged. God has made men his stewards, and he is not to charge with the suffering, the misery, the nakedness, and the want of humanity. The Lord has made ample provision for all. Welfare Ministry, page 16. So in other words, mga kaigsunan, gigamit kita sa Dios aron ang uban makaangkon sa ilahang pagkinahanglan. Kung kita magmatinumanon lang mga kaigsunan sa atong responsibilidad, wala untay mga katawhan nga makulangan. Amen. Amen. Ma'am Pinky. Ako sa mga parting statement mga kegsonan mao nga. Sulayin ninyo pagpamalandong, tanawa ang mga bulak nga inyong makita sa inyong palibot. Tanawa kung unsa ka tahom ang lain-laing color nga di gidta makadrawing ana bisa pagbutangan ni mag watercolor. By itself lang gyud ha kanang color nga blue, color nga pula, yellow, kana tanan magpahinumdum nato kay mga lakran ni siya nga naagi gahom nga nagpaluyo ni ini. Ang pagsilaw sa adlaw ug ang pagsahok ni ini kana tanan magpahinumdum kanato nga naagi Dios nga nagpaluyo ni ana. Amen. Nga dili ta makaingon nga kuan man na, natural man na sa science nga ang adlaw molibot sa kalibutan dili mga kaigsuonan. Ang kalibutan mo ay nagtuyok sa adlaw. Mao na siya nga kung magbanggaanay gyud ang mga planeta diha kay way Ginoo na unsa pa man ang ato mas lisod na mo na nga karon ako pasabot dili gid maayong magduha-duha ta sa presensya sa Ginoo kay ngano ang tanan ebidensya nga do na gyud magbubuhat nga grabe gyud kagamhanan ug maluluyon sa nga tanan. Amen. Amen. And lastly, mga kaigsunan, no, atong ibilin din sa atong mga Sabbath School students, o mga Sabbath School teachers, kanatong tanan nga nagpamalandong karon sa atong lesson. Kung hinumduman nato mga kaigsunan, nga doon nakitay usa ka maglalalang, o kitang tanan mga binuhat sa Dios. Kung sa atong kinahanglang himuon nga kinaiya, niining tanan, ang usa lang gyud kapangutana, nga atong kanunay ipangutana mga kaigsunan, when we approach circumstances, more gini, is this a creation of God? More gina. Mulakaw ka, mubiyahe ka, maglabay ka sa imong sagbot, mangutana ka, gibuhat ba sa Dios ning bukira? If you will know the answer as yes, ayaw ilabay ang imong sagbot. Amen. Muadto ka sa imong silingan, mangutana ka dito sa kung unsa ng tao diha nga pobre kaayo, moingon ka dayon sa pangutana, gibuhat ba ni siya sa Dios? Kung ang imong tubag makaingon, yes, he's also a person created by God, then your answer would be, at timanon usab nimo na kay binuhat siya sa Dios, Amen. mga kaigsunan. Kitang tanan mga binuhat sa Dios, kung ang tanan mag-inatimanay sa masig ka mga binuhat sa Dios, mga kaigsunan, kung nagiingon nga adunay usa ka nindot nga kalibutan nga atong pagapuyan. Amen. O kining tanan, mga pasiklap lang mga kaigsunan, kung unsaon niya ang masinati nato when this created world will be recreated in His second coming, mga Amen. kaigsunan. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, sa dili pa nato kini pagkatakupan uban sa pagampo
atong paminawan kining halad sa musika. It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever. And now that I have found you, I believe that a miracle must come when God sends His perfect one. Conquer all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking about me. Promise that wherever you may go, wherever life may lead you, with all my heart I'll be there too. And from this moment on, I want you to know I let nothing come between us, and I will love the ones you've loved. Gamhanan namo nga Dios nini nga taknaa. Salamat Ginoo nga sa among pagtuon sa among leksyon sa eskwela sabatika nining takna sa pagtuon. Among nakita Ginoo nga niini nga kalibutan, ikaw mo'y nagbuhat ug ikaw nagpaluyo niini. Busa Ginoo, tabangi kami nga matag karon og unya, ilhon namo ang imong pagbuhat ug amo kining atimanon. Gani niini nga taknaa Ginoo, gusto nako dadon sa imong atubangan ang usa ka igsuon nga kini biktima sa sala, biktima sa balatian nga resulta sa sala. Gusto nako iduol diha kanimo si Sister Renily Morilia. Nakita nimo Ginoo ang iyahang kahimtang pisikal niining taknaa. Hangyoon nako Ginoo nga ikaw magahikap kaniya, magapanalangin kaniya, ug salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo, ug ikaw nagapanalangin sa tanan nga mga Sabbath school teacher niini nga panahona sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Without you in my life, I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. He must have heard our river rain. I've been praying, 'cause He knew everything I would need. When God made you, when dreams come true, when God made you, He must have been thinking, how about me? If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here.